Magkita mo gud diri. Happy birthday. Ilo mo dira kay marikot sa picture ang tingog. Photoshoot. Photoshoot ta. Ay, grabe ang cameraman, no? Okay ra deh. Sa imong maistorya nga naamang ka diri sa amo ay. Ay pa inana gro, pababa. Eh, Tama na. Dos ngipon. Sige, pagwas sa ngipon kay Dos, isa. Tuman. Na. 1 2 3. Hayag kay Sa imong mahulog mahulog ba? mahulog ginaon ba? Duha ka mo. Sa imong maistorya Konta lang. diri. Nana, panang kon. Flashlight gani. Kita mana kay para kon 1 2 3 4. Aro nga imong pag-smile kay kapiyong man kapirmi oy. Ang flashlight gani. Kuan ka sa mata. Ano ba? Smile pod ba? Yes, smile. I-apil to. Sige, smile. Ang flashlight gani. Wala, nagtakilid. Kuha. Ano na? Sa imong wish ba istorya? Yes, smile pakita ngipon. Yes, smile pakita ngipon. Ngayon noon. Dali dayon. 1 2 3. Oh, sa imong maingon. Wish nimo. Sige na. Dali ba kay ga video ko. Mahuwad na ba? Sige na. Ma-viral gito mahuwad na. Sige na. Sa imong maingon. Di man maklaro ang happy birthday. Patrubi kanang pa inana jud siya. Palong man sugay mo. Mga iba. Ay isa gamot. Dua ba dua? Na ipagkabit. Dugaya. Ay kipikon. Tama lang. Na. Oh, mura gani si kabutoy. Kauban sa but. Mas ngipon. Ang R. Jar. Ina. Mura sa kabutoy.